naka-inspire yun ako nining articulation project o ang Sistine Chapel sa Vatican. Then akong nakita ang kaanindot sa mga paintings. Nialamaw na na amazed kayo ko sa gasa, sa grasya na gihata kanila kung giunsa nila pag-conceptualize yan ang mga painting musulti kung unsa ang kahulugan, unsa ang sinugdanan pananglitan sa kalibutan. Sa akong nakita kini nga proyekto, nakaingon ko nga maayo gyud siya dili lang sa karon nga henerasyon kundi sa maabot kay apod nga henerasyon. Kaya kini siya is a source of catechism gihapon, not just a word catechism, rather visualize also catechism. Significance ni nga project na to sa mga spirituality sa mga parishioners din sa Balumpon. Tungod kay kini mo serve as a visual catechism kanila. O kini nga painting maka connect kanila ngadto sa ilang magbubuhat na mao ang Ginoo. Ang akong gikonsulta nini nga liturgical artwork bao si Father Gilbert Urbina nga mao ang atong liturgist sa Archdiocese, inusab ako nahibaw nga naa siya kadasig, nga lang hilig sa art nga ni nakakuha siya under siya sa usaka maestro dito sa Roma nga sa gitawag nga art appreciation. Umusa nga ilang i-appreciate mo ang mga paintings dito sa Sistine Chapel. Something nga ibutang diri apil man dagtan may mga ano apil ana kami ang interpreter, kami mga artist, and ako kayong tabang sa committee sa mga parokyano kay mag share og ideas man kung unsa jud ang ibutang diri, and mas hapsay siya kung mag brainstorming tanan. So lamad Ginoo nga nindot gyapon ang nindot ang ano ang outcome kay 3 is better than 1, good, di ba? Daghana or more. The more, the merrier. Mas nindot ang punod sa ceiling painting. So, inanam eh. Dili may kami lang mag-conceptualize. Brainstorming ni sa buong committee. So, inanam siya. Ako dahil gihimo aron pag materialize ni ining project mga pagtawag og meeting sa PPC, sa PPC, nya akong gitawag usab si
Aris, pastor para pag explicar sa PPC o sa PPC. Kunya itawag ang mga aktibo sa simbahan, dili lang kay PPC, AFC, umanasab ang mga BEC, ang LUMAS, buting nun ang lay organization, movements and association in his parokya. When I heard that Monsignor Jimmy is interested to have a ceiling painting here in Palompol, na-excited ko. And para sa crusade, kay first time na ako itong sa Bantayan church ceiling, and then evolve man na ang craft na mo every time we do some ceiling painting. So, we move to the next level siya. So, happy kayo. Sa pag-support nining proyekto, ikinahanglan ang atong pagtuo, ang atong itawag nato nga conviction na kita tapangan sa Ginoo. Kay kung anaa ka nato ang Ginoo, why possibly tanan posible o usab kung kita muhatag ta nga malipayon. Kay mingon man si San Pablo nga God loves a cheerful giver, na pinagini nga proyekto kung muhatag ta nga kinasingkasing yun way bagot-bot. Kini nga paghatag, makatabang nato nga nga sa atong kaluwasan. Kung siguro kung gihapon, inyo po nakita ang nagpalabunan nun ang improvement po sa atong simbahan. Nga ang inyong kwarta, wala nang way gasto drag asa lang, kundi gihatag na itong proyekto. Kung ang pinaka-best nga ni, kung atong gimatuman, maging successful kita, kini articulation sa atong ceiling.